Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 23, giuluhan og si Kristo gitintal sama kanato. Ang atong teksto makita sa Hebrewanon 4:15. Kaya ang atong labang sa saserdote dili siya usa ka dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato hinuon wala makasala. Kapag laom, ang paghani ni Kristo sa atong kalibutan usa ka dako nga panghitabo. Dili lang niini nga kalibutan apan ngadto sa tanang mga kalibutan sa universo sa Dios. Siya mianhi aron sa pagbaton diha kaniya sa atong kinaiya aron matintal sa tanang bahin sama kanato apan magbilin alang kanato usa ka sumbanan sa hingpit nga kaligdong o gulay hugaw nga kinaiya. Tungod kay siya natintal sa tanang bahin sama kanato, siya nasayod kung unsaon pagtabang sa mga kabataan o mga batanon. Tungod kay siya usab nahimong usa ka bata og siya nakasabot sa matag pagsulay og tentasyon nga nahaiguman sa mga kabataan. Ang iyang mga mata nagadanag sa uban sa pagbati sa gugma nga maoy nakapabiya kaniya sa langit nun nga mga korte og mianhi sa kalibutan aron sa pagkamatay ingon nga puli sa dapit sa makasala. Siya naluoy og nahigugma dili lang niadtong naningkamot og magmatinumanon og mahigugmaon apan ingon man alang niadtong masinupakon og masupilon. Si Jesus wala na usab. Siya mao gihapon kagahapon, karon ug angtod sa kangturan. Og sa gihapon siya nahigugma og adunay kaluoy alang sa nasayop. Nagapaningkamot sa pagpaduol kaniya paingon kaniya. Aron nga siya makahatag kanila sa langitnon nga panabang. Siya nasayod nga ang usa ka gahom sa daotan nagpakigbisog alang sa matag kalang. Naningkamot alang sa pagmando. Apan si Jesus mianhi aron sa pagguba sa gahom ni Satanas o sa paghimong gawas nun sa mga kalag. Kapag laom, dihak ang Kristo ang kinaiya sa amahan na padayag. Samtang ang mga kabataan nagatanaw sa iyang panagway, ilang nakita ang kaligdong o pagkamaayo na nagadan-agikan sa iyang mga mata. Diha sa iyang panagway ang pagkalumong, pagkamaaghop, hugma, ug nahibaluan nga kusog na iusa. Apan bisan tuod ang matag pulong, matag linhimukan, matag pagbati nga makita diha sa iyang panagbay, nagpadayag sa iyang pinakamataas nga langitong gahom. Ang pagkamainugsanon, mao nagpaila sa iyang palihok ug panggawi. Siya mianhi uban sa usa ka tumong, ug mao kana ang kaluwasan sa nawala. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon na mga man sa langit, salamat nga imong gipadala sa Ginoong Hesus dinhi sa yuta nga tungod siyang gugma kami giluwas niya sa kamot sa among kaaway nga si Satanas. Siya gitintal ug nagpakita kanamo nga kami sama kaniya makabuntog sa mga pagsulay. Sa ngalan ni Hesus. Amen.